Kanang probinsya nga. Uwisin so na. Uwisin. Acak man ito. Di ka na kukon pa. Kukun mo ba niya? Di pa. Di pa. Buli. Ya, acak ka nagsuon masunog. Hindi mo yung tao. Huwag ka nang panulit kung bahay yung sunog. Ato na kayo. Hindi kung bahay doon kayo. Sige, acak ka ito masunog kung bahay. Lumawa lang. Uyaw niyong may mani di ka uguan. Kanang mamisita ka ba nga. Kanang muda paglan kung sa babae nga. Ang babae ba, di talo na ba? Kuwagi ka lobito ba? Okay. Manang maningid ka ba? Yeah. Lupad gyud siya los. Lupa daw. Ilagso. Dagso. Wakwak siya. Ilo. Ya, bos mo tao, iwakwak gahayag. Sus atak mga ligato suwa. Ato yang mga baga. Oo, mga baga ba, atak man. Sus makugol nga to, bakit gano gaman to kay. Masunog ko ba? Sunog ko ba? Next. Ano si Juan? Guriyo ni uli mo guriyo. Imo magbinuang nga si guriyo wak. Wala ingipon wak. Gumana ko siya. Ay, napat ko diyan. Kana? Ito? Hindi. Bike ron. Ito. Bike ron. Tintuglan na. Bawa siguro pagla naman. So, nang yaman, talo ako ng yaman. Siguro tuwan, tungkuan. River Wantay ba? Ang bayad suran. Yung buntis ba, buntis? Surya. Piling. O siguro ikay amahan na los. Siguro, Tarong dia los eh. kanang na moingon ang inahanang ipadin ini kini mga tao na kuag dugong parehas pinti kan ang kung yung mata Kasi may amahan. sikyo buryo kay kadoy Kasi- ang mo domingo na manipados gibe mo tao re Superman Na. kaya tayo na magmumbaw na siguro ay Bisag ikaw rin amahan na Carlos. tambok ka na kare daot nga kare sama ya Oh, may kuan. beda ba Na. Tarong dia los eh. Bisag ikaw rin amahan na los kay. kado yan Atol lang wano ipadinin niya na tulos. di na kado di Kada sa man ng DNA na los. Schedule. Okay, magawas. Kana makita na mata ipagkuha na poltosawa na mata. Na makita na mga laki po ba bayo na mata, wak-wak na mata. Kita sa na. Ha? Makita sa sauna kanang angin ba nga makita mo ilaw na may pako sa ungo. May pako sa ungo. May pako. Anghel na ipako. O kanang ilaw ba? Na ilaw ba siyan? May balot sa sauna ba? Taro di ay. Nay bata na sud sa tiyan ay anghel na. Nay pako na sud tiyan na. Basta ungo Bata. kaliwat, basta ungo kaliwat. Ay binuang nila. Binuang mo na sa Makita sa sauna daw. Makita. Man, nakaw gid ang hadlok. Tuwa man sa CB ang kuan mo ta. Sa CB. Nang hadlok los. Imo magkabuang nga may los. Sa CB. Aniya so ba niya ta? Ang guriya, tapos TV ko. TV. Daw ga higling ibega. Kinay sa gilid. Siyo pa rin. Siyo pa rin.